Magpabukid na po ninyo mga bay ug magpasapa na lang pod. Darita ninyo magpabugnaw kay sa syudad grabe gid kainit. Kaya ako na lang man po'y nabilin diri sa balay bay kaya ako ang pamilya naguna naman sila unya nabilin lang ko kay naapa po'y ko gipang edit ba. Ako na lang yun ning motor ang nabilin diri ug sa ako ang isa ka ate unya pagkamaayo na lang ba kay pagkahuman ako gi-edit gihagad pud ko aning mga kauban ako nga maligo daw mi ug magpasapa. Tanawa gud ninyo bay unsa ka tirik ning init karong adlaw nga nagsuroy-suroy mi unya udto pag yun kaayong dako karon. Pag-abot na mo diri sa bukid kay ang kabagsik lang yun kaayo kay nag-ilog na ang kainit ug katugnaw mang okay ra pud kayo ning pag-stroll na mo diri. Ikaduha namin ni sulod og resort ani bay kay gitan-aw gyud namo kung daghan og tao kay wa na ba gyud klase karon unya mga tao basta ing-aning inita magpabukid man gyud. Ang duha nga gisudlan namo bay kay ang isa daghan kayo og tao unya ang isa pod kay nihubas ang sapa kung didto mi mura ramig pato didto nga nagkisi-kisi. Nibalik na lang mi sa amo ang agi bay ug diri na lang gyud mi sa Wins kay naa sila swimming pool na apod sila sapa. Unya timing kayo ning pag-adto namo diri bay kay bag-o sila nagilis og tubig sa ilang swimming pool unya tanawa ra gud ninyo na bay kung unsa ka bagsik diri sa ilaha. Nagumul-humol lang sa dayon mi diri sa amo ang tiil bay pampabugnaw lang sa tiil ba unya taod-taod pud ani kay nagsugod na pud dayon mig pangaon. Mao ning pinakabagsik kaayo nga plano bay kaning unda spot ba kay bahalag mamalit na lang mo dras kilid-kilid og mga pagkaon basta dili lang mo magplano kay maadto ra mangguna siya sa drawing mga bay. Namalit lang gud mi anig duha ka litson manok bay nya parisan dayon nimo nagpastel diha nga daghanon lang nimo aw fights na gid kaayo na. Tanawa gud ninyo mga bay kung unsa ka bagsik ang spot namo dari bugnaw kaayo nya daghan kay kahoy nga dagko kaayo ba nya ang view dayon nimo dara sapa na dayon. Ikapila na ko nakaadto dari mga 5 times na siguro ba unya dari gyud ang pilion gyud nako nga pisto bay kay bagsik magud kayo. Pag human ako gaon kay nagsugod na po dayon kog panakop dari og butiti bay nya gipanghabwa nako gibutang nako dari sa bato. Ambot ko unsay nakaon nako dari kay namatay bitaw ning butiti bay nabalaka ko dari gamay ba kay pasig masuko ning mga ninuno sa jatot ngano manghilabot ko dari mga nilalang. Pag human na maghumol-humol dari sa sapa bay murag nangatol amo ang mga lubot ba mao nibalhin mi dari sa swimming pool nya napoy nagpa-picture dari bay kay daghan pug nakaila dari sa kuha. Bugnaw kayo ang ilang tubig mga bay nya dili pa kayo daghan gyud ang tawo dari mong bagsik kayo maghumol-humol. Flowing pa gyud ni ang ilang tubig bay mong bugnaw kayo murag laging naay-ice nga pila ka buok. Pagbalik na mo dari kay ni kusog og agas ang tubig unya lubog kayo bay nga init man unta kayo pero paminaw nako kay sa taas gyud ni siya. Mao ning kung maligo og sapa bay kay 50-50 gyud na siya tin-aw ang tubig kundi bahaon mo diha. Pagbalik na bitaw ana sa normal kay nibalik pud og panghumol. Okay gid lagi kay siya bay.